Doon ako'y silingan, Victor ang pangalan. Siya'y superhero para namong tanan. Doon na siya'y kauban, si Jack nga gamhanan. Sila'y sinaligan sa mga katawhan. Ang amo ang lugar, hapsay gyud ang tanan. Mahadlok mo dool ang mga dautan. Si Victor ug si Jack, sila masaligan. Ang ilahang tandem, Team Turjak ang ngalan. Ang among silingan nga mga kawatan, tungod sa kahadlok ng layas na tanan. Anang nagpabilin, orog yod buutan. Masuko si Turjaks, mga siawan. Ang amo ang lugar, hapsay yod ang tanan. Mahadlok mo dool ang mga dautan. Si Victor ug si Jack, sila masaligan. Ang ilahang tandem, Team Turjak ang ngalan. Ang amo ang lugar, hapsay gyud ang tanan. Mahadlok mo dool ang mga dautan. Si Victor ug si Jack,